Okay. So this video namin diri karon kay maghimo mi og sudlanan sa kung ay tara akong mga ang igso na amoy namatay amok mo ana tag butanganan diri kay ning una naman sila namo nang asa man sila ron. Kada pita apa nang dalan dili ako mga kauban muna yung pinakagwapo sa mga tao raw. Uy, naaram na diya. Wala ni. Sunsun mo muna ako, tawa. Ha? Balik sa agi kayo kami kadumdum. Abi. Dako gid ni minteryo kay. Oo na swito. Wala na gisubay daan ay. Oi. Nababaw, aray. Masa makan eh? Ya? Bro. Oh, Apa god? gapak kilid mo god. Lapid dah. Bigi unahan pa. Maayo pong manigwaya kay giunhag tigway. Tato, babaw. Uy, guba naman ang atopan nito eh. Asa no. Kisa man ang isa ka ni. Uncle ang pan si Uncle Mana buboy? Buboy. Naaman ay patong. Yang lulu. Ay, kabig daari. Pwede ni pasapawan pa no? Makuha ra man na. Tire. Makuha. Dili man ta. Makuha agay na, naagay ni kon. Ibalhin ipatong na sa babaw. Sud pag ifatabo na na.